na inyong The Return of the Comeback. Ang inyong Kuya Helen. Sa di pa tayo magpadayon sa ito sa unahan mga parinti sa kinini ang pagbatbat o sulatampo. Ato unang tagaan o pagtagan, no? Gusto natong timbayaon di ay si Rosalie Yalda nga taga Holland o si Ibit sa Bordo sa Milan. Oo, maayang pagpaminaw ninyo, ha? Sila ni ang mga babae nga membro sa akong grupo sa una, katong singing group na mo sa una nga Burikat Dolls. Katong gusto kayo manayaw sa una nga The Burikat Dolls, no? Kami ni nga mga grupo sa una mga parinti, ha? Sumayong buntag ninyong tanan-tanan. Buhay na mga parinti ni Ana ang sulatampo din sa ako mga kamor. Ato na ning tagaan o pagtagad karon basahon na ni nato mga parinti. Giingon din sa atong sulat mga parinti o giingon din ni giingon din ni Marso 30 duol na pod ang sweldo. Di kuya Helen. Ay, play po niya. Oy, it's up na, oy. Sugo sa maayong pambatasan, tuguti ako sa pagpangayo o katahuran kanimo Kuya Helen. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Danny. Usa kaya nung longsoranon nga mahinadlukon sa balaod, kuya. Kuya, doon ako'y best friend nga itago na to sa pangalang Jeric. Amigo kayo na ko ni siya. Gani kuya, makaingon ko nga. Lahi na ang akong kinabuhi karong kuya tungod kay kauban sa grabing paningkamot. Ni asinso man ko sa akong negosyo kuya. Gani nakapalit kog sakyanan nga GMC. Nga buslot ang atop kuya. Kanang maabli-abli ang atop ba? Kuya, sige minig kuya ning kanahang ako. Kini si Jeric, best friend kaayo na ako ni. Nanay siya uyab kuya, baghuay lang uyab nga nagingan lan og si Yuki. Nisti sa hapon kuya, kay ang papa ni Yuki hapon, ang mama niya Pilipina. Matod pa nga ang iyang papa kuno ni Yuki kay si Yataki Kumuta. Hapon kay kuya, di ba? Yataki Kumuta. Sa Pilipinas, murag lain kay paminahon kuya, pero sa mga hapon, sakto kay na siya kuya. Gani, murag yakuza, gani papaan niya. Awaran niyo masabtang kuya, mao niya yung mga pangitabo. Kinsan man sa tron. Bart! Oh! Ano sa mga gahangak man ka? Bart! Pulang masuk ukan Bart, Pip. Pulang masuk udah 500, Bart. 500? Oh. Ano sa mga mo ba? Bayad na ko sa taxi, Bart. Taxi? Ha, buday na yung motor di ay. Bart, naprinda, Bart. Motor ni mo, imong iprinda? Ano naman?
Bili na ko rito ba kay wala ko pang bayad sa lads. Ita naman yung kabuang na po ni mo. Sige na po kag pambabae na pod. Eh, agdi lang good. Ano sige na mga pambabae na pod ha? Wa pa ka matagbaw ni Yuki. Yuki, mga bagay. Naman ko'y period ron. Ita naman yung kabuang na mo. Ikaw ba? Kana imong pagkakuan nimo no, kanang pagkahanggaw gid mo sana, kanang pagkahangol gid mo sa unod. Mabot gid ang panahon ba nga gabaang gid kana. Pero gayon maputol gid ang ulo-ulo anay mong kwan. Dito sa purol. Ayaw anapat. Sige na. Bayarin na to mong kwan. Taxi kay gapaabot ang taxi oh. Tamad eh. Ang gawa. Sige, Pat. Bayaran sa ako, Pat. Kanita kayo, Pat. I miss the taste of the sweet life. I miss the conversation. I'm searching for a song tonight. I'm changing all of the stations. I like to think that we had it all. Kuya Helen, kini si Jerry, kuya. Bilib kayo ko. Dali kayo siya makakita og babae ko yang gwapa. Gani, si Yuki ko yan, nagpakabarter po sa ihapon. Isa kabalo na usay si Yuki nga. Gakulo kadidang ni iyang uyab. Pero wala lang sa iyaha. Gani, kuya. Ako yung tig-advise ng bata nga dili maging anak. Nga naman yung kabay nga pag-abot sa babae, hanas mo kay ka. Ay, unsa mang good na daog mas diskarte ni nga na bay. Ita. Unsa man yung sikreto ni mo, be? Sige daw. Tudaan ni daw ko kung unsay sikreto ni mo pag-abot ang mga butanga. Dali na kay bay. Amang babae karon, inig-istorya rin mo, inipukutanan mo sa bungalan, pukutanan na yung ka nga na kay car. Yan sa may mong sulti. Siyempre, na ako'y car. Oh, Unya, sa may buhato ni mo, wala man kay karte noon. ay, bay, dali na kay bay. Inikita na mo, mag-taxi ako. Unya, tingnan na ako nga, tuwapas talyer. Mao ba? Oh, Kung ako ka, ba, ayaw inga na bay, ayaw inga na, kanat ba na? Sige, mo panguhi abay. unya, unsa day, be? Yan bay, dili mangod pwede bay nga, ikaw bay kay pagpunguntahan na si mo bay nga, nabakay kar. Halata naman kayo bay nga na kay kar, simpre gwapo na yung kar ni mo. Basig ikuang ka sa mga babae bay. Basig ka ng ilang taken for granted ka bay ba? O sito ka ni bay ka ng busuhong ka bay ba? Mao ba? Oh, basig makita nila si mo sakyanan bay. Bisag, wala siya na igugma si mo ha. Kanay mo sakyanan ni mo. Muna ilang ganahan ni mo. Mag-uban-uban na ni mo bay. So, unsa may buot mo ipasabot? Akong buti pa sa boat bay nga kinini ang dili ka mo pailangan na kay sakyanan. Kinalan magpahambol-hambol ka bay. Unya, kay dili man ko gwapo. Ay, wala lagi ni problema lagi. Bisag dili ka gwapo. Basta pagsulti gani nga na kay car, ang babae mo, kuha na ni mo. Ano si mo, ha? Mao ba? Agri, ubanta. Sulaya na to. Pakit-on ta ka bay, ha? Pakit-on ta ka. Sige. Sulayan na to, be. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was on
man, nanuroy mi kuya, nanuroy mi nang lingkod mi sa usa ka kining bar. Gani kuya, at your door. dunay babae kuya nga duha ka buo ka nagtambay. Among giduol dayon sa komigo nga si Jeric. Para kuya nga kinini ang among maila-ila ba? Ug masuwayan na mo asa gyud taman among dagon kuya. And it every day, out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while. If she will. Ano ba na? Ako'y unang atraka part. Ako'y unang atraka part. Sige. Miss, excuse me, can we join you here? Sure. Why not? Manguta na lang ko. O, siya ba na, miss? Doon na kay car. Wala ba, miss? Wala ba noon? Ako miss. Na ako'y car. Huh? So what? Wala kay car. Di ka gwapo. Sa pangalan ni mo, gwapo? Ha? Si Jeric. Miss. Son, di ka ganahan ning kon? Di ka ganahan ako nga. Di ka ganahan ng kauban ako nga. Naman ni Carl, ako amang ko'y car. Hoy, bisag wala kay car. May car ka man o wala. Sakyan gihapon ta ka kay gwapo ka. Ay. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same if I showed you my flaws? Kuya Helen, tuod man. Ako nabantayan kuya nga dinhi sa syudad, ako mga nakaila, daghan nakigug nakaila nga mga gold digger kuya. Nga, maayo lang makig-amigo nimo. Kaya nasayod sila, nga naa kay car. Wala kay car. Dili kanila uyabon. Tuod man kuya, naka-decide ko nga mangita kuya og usa ka babayi nga kanang babayi kuya nga worthy gyud sa kuang pagmahal. Babayi kuya nga dili mag-apas sa akong car. Kanang babayi nga dili mangutana og na kay car. Tuod man kuya, ni bakasyon ko sa usa ka dapit sa Zamboanga. Dito ko ni bakasyon kuya sa lugar sa akong tiya dito sa may Buog sa Zamboanga. Buog ang pangalan sa ilang lugar kuya, B-U-U-G, Buog. Ang mga tawag dito sa mga tao, Buogon. Kay Buog man ang pangalan sa lugar. Zamboanga del Sur. Dito kuya, nakaila ko ang usa ka maanyag nga dalaga nga itago lang nato sa pangalang Laika. Si Laika kuya, usa ka buutan nga babayi. Guwapa kuya. Maligdo nga pagkababayi. Gani, nakita ko. Nakahuna-huna ko kuya nga kining bayhana. Mauna gyud ang akong tirahon. Mauna gyud ang akong panguyaban kuya. Gani, sa kagabi ni Ana, kay nakaila naman ako siya, namisita ko sa ilaha, ug mauna yung mga panghitabo. Unsay tuyo mo? Ma'am Nini.
Unsa ba? Ma'am Nini, ni anhi ko din kay gusto ko untang mangulitaw nga na kang Laika. Hoy. Ang usa ka estranghero? Usa ka tao nga gikan sa syudad? Muanhi dinhi mangulitaw og ing-anak ka sayon sa mga babae nga mga buogon dinhi sa buhog? Unsay buot mong ipasabot ng Nini? Dili ba pwede nga pangulitawhan si Laika? Dong, ang pagpangulitaw diri usa ka na kong butang. Dili ka na ing-anak ka sayo. Sa laktod kinanglan mo magpakita sa imong effort. Mao ba? Dong, kinahanglan ang mga dalaga diri pangulitawhan nimo pinaagi sa balak. Balak? Balak? Bakit may balak ka ba? May balak ako. Anong balak yan? Baka masamang balak yan. Dili. Ang pasabot nga balak kini murag tula. Mao na akong gipasabot. Una, kamao ka na. Akong suwayan ng Nini. Kumaw ka na. Laika! Ante? Malika! Alika! Ay, may gabiin mo. Laika. May gabi, Isad. Kinsa ka? Ako day si Danny. Huwag nianhiw ko rin din Kay, doon ako isulti ni mo. Unsa ka na isulti mo? Sugdi dayon samtang bata pang kagabion. Gusto kong ipabot ni mo nga. Laika. Kalayo sa Davao. Paingon dinhi sa buog akong gipanaw. Laika. Bisan pa. Babagan sa mga unos, sa mga pagsulay. Ang akong gugma kanimo ti unay. Kani Laika. Ako kining i-prove diha kanimo nga akong paghikugma kanimo. Way kapin kung kulang kung kinikadili sakto. Laika, andam kong languyon ang pito ka bukid. Ug baktason ko ang pito ka laon. Mali ka doon. Mali? Ako mali? Oh, mali ang akong kugma. Bisan pa. Apan sultihan ko ikaw nga ti unay ang gibati niining akong kasing-kasing nga kanunay maghuna-huna kanimo. Laika, gihigugma ka nining akong kasing-kasing. Sa ti unay gayud sama ikaw sa bulak nga gihugpong o niya gikatag-katag. Oo, maanyag ikaw nga bulak, Laika. Usa ikaw ka bulak, sama ako usa ka buyog. Ako, usa lamang ka buyog. Nga sa imong likod, magkiyod-kiyod. Ay, sama.
Kuya Helen, tuod man kuya, akong nabanhigan si Laika sa nagpungasi kong gugma kuya. Gani, dili lang kay ako ragyog kuya ang nanganti og nangandoy si ang gugma. Kay doon na pa'y kwartahan. Nga lalaki nga nangulitaw niya nga ang pangalan to Yex Bronze. Pero lamang ko ni Tuyex Bronze kuya kasi Tuyex Bronze kalbo-kalbo man to. Nga doon ay buhok gamay mura nagminyon. Pero si Tuyex Bronze kuya dato doon ay sakyanan nga pula. Doon na sa sakyanan po ya matag karunog unya mangulitaw siya kuya. Sama pod nako. Ang akong giganahan ni Laika kuya, dili kay guwapa siya, bright lang siya. Pero dili siya babayi kuya nga hangul og kwarta. Dili siya usa ka babayi nga kwarta ay giapas. Gani ang prueba ni anak kuya nga wala pa gani niya sugta si Tuyex Bronze. Naunta si Tuyex kuya, magdala-dala man unta og mga regalo ngadto sa iya ha. Ako ya wala jud koy laing mahatag nga regalo sa iya kuya. Liso lang yun sa nangka nga gilungag. Para may ma-afford ato akong gipuy-ang kuya. Lisos nangka, pero in fairness lami kayo. Unya si Tuyex kuya, ang dadon chocolate. Ako lisos nangka. Gani kuya, usa ka gabi ni ana. May gabi ni mo. Like, May gabi, Sard. dawata kini oh. Liso na po sa nangka. Oh. Liso na sa nangka pero lahit na siya nga flavor karon. Ang sabat yung basabot. Ang sa may gisagol, ani. Gisagula nag-cheese. Liso sa nangka, doon ay cheese. Di ba sosyal gamay? Okay lang. Lex, nauta na lang ko ni mo. Ang sama na. Wala pa ni mo sugta si Tuyex Bronze. Wala pa. Baba na ako siya gisugot. Nga naman. Nga si Tuyex, kwartahan man. Doon na may kutsi nga pula. Una-una, kanang kutsi ni Tuyex nga pula, dinag-anan niya na sa biskwit nga fita. Mao ba? Unya, nabaw sa tanan. Kung sugto na ako si Tuyex, makaingon ang mga tao. Nagisugot ako siya. Tungod ay na yung kutsi nga dinagan niya sa promo sa fita. Buot ni mong ipasabot nga dili ka ganahan og lalaki nga stable na ang financial. Hindi naman sa ingon. Importante man gid nga stable ang financial. Ang akong buti pasabot. Nga, dili ko gusto lalaki nga doon ay car. Kay, trending ra baron sa Facebook. Nga, may doon na ba kay car? Kasabot ko sa mong buti pasabot. Mauna, Ako, wala man ko'y car. Dawato mo ba kung gugma? syempre, bisag wala kay car. Pero dako man po kay kag... Unsa? Dako man po kay kagugma sa kuha. Buot mo bang ipasabot nga gidawat mo na ang akong gugma? Oo, ginawat ko na imong gugma. Unsa?
Kubog ka kinanglan na po ba? Kinanglan na po niya na yung balak. Ayaw na. Ayaw. Undangan na imong balak, undangan na, please. Ha? Undangon na rin ang balak? Nga naman. Gisugutan na ka. Kanang balak ala na sa mga tao. Salamat kayo, ugmao ka na. O isa pa yan. Nang ginaot ko nga dili ko nimo pasakitan. Nang ginaot ko nga mahalon ko nimo sa tibok nimong kinabuhi. O wala kay kapamakak na ni kanako. Promise, I will keep you here inside my heart. I will never hurt you. Salamat umaw ka na. Hoy, isa pa yan. Ako dapat ang magpasalamat mo. I love you. I love you too. Me like you tell me. Please be careful with my heart. You can take it, just don't break it. Or my world will fall apart. You are my first romance, and I'm willing to take. Kuya, wala may dagan sa istorya kuya, kaya di mo na makantan eh. Perting suyaan ni 2 weeks bronze si kuya nga ako'y gisugot ni Laika kuya. I will be true. Si 2 weeks kuya, mo rin taon og kanding nga. Mo rin taon kanding kuya nga gikapon. Isamot sa kaupaw kuya sa iyang kaguol. Mura na siya glulo sa mga minions kuya. May patong minions kuya, kaya doon na pa 7-7 nga buhok. Gani kuya, malipayon kayo ko. Promise I'll be always true for the world. Malipayon kay ko kuya nga ako'y gimahal ni Laika. O ga nakita ra ko si Laika nga conservative kayo kuya. Some lies softly spoken. Gani si Laika dili gud siya mag-short sa gawas. Heart mad. Kay maulaw siya. Hamis biya kay siya legs kuya. Ang legs niya kuya murag bani sa saging nga kuan ba? Sa saging nga kining lakatan. So I know just how you feel. Gani usa kadlaw ni anak kuya. Sweet for you. I'll be gentle with your heart. I'll caress it like the morning dew. Nya, kumusta man ang mong kuan? Kumusta man ang muhang lakaw sa Davao? Okay lang ba ya kayo? O niya, gimingaw sab kayo ko nimo. Ako sad. Gibingaw sab kayo ko nimo. Og ay, may kay ay. Namay sakyanan yan ni Hunong sa gawas. Oh, kita ka na, basig bisita na ninyo. Wala ko na sa ayod. Ayo. Ayo. Kisa na? Jerek ni. Napa ning balay sa uyab ni Dani? Ako ni. Patay na Jerek. Nga naman, sa may tuyo. Aras bus Jerek da. Ako lagi pa ibalo nga. Kining sakyan na niya ba akong gihato dire. Unsa? Doon na siya car? Oh, doon na siya car. Daghan nagkar. Tato ba na Jerek dito sa Davao? Unsa? Kajut lang. Teka ka sa ko, Jeric, ha? Kinahanglan nga magpasuko-suko ko. Ano yung lakaw ko, be? Hindi na ma-okay ni ko sa. Jeric? Oh, Danny? Oh,
Ngano, babes? Unsa na ka tinuod? Ang unsa, babes? Dato ka sa inyo og duna kay car? Ha? Sultihin ko. Dato ka ba sa inyo og duna kay car, Danny? Kuan? Unsa? Dili ka makasulti kay tinuod nga duna kay car? Ha? Let me explain. Unsa i-explain mo? Unsa pa i-explain mo? Sultihin ko. Duna ka ba'y car o wala? Na ako'y car. Unsa? Wala ka magsulti. Kuan? Kabaw mangguko nga dili ka ganahan og tao nga dunay car. Mangutan lang ko, kung sa may naa sa car nga nung dili man kaganahan, ano masuko man ka sa tao nga dunay sakyanan? Dili na may punto na ko. Ang punto na ko, Dani, nga na makaka. Na makaka, Dani. In the first place, na makaka, wala ka magsulti nga duwa naman dahil kay car. Dili lang ko gusto. Nga unaw-naon ni mo, unaw-naon sa mga tao nga kwarta na ni mo o sakyanan na ni mo akong giapas. Pero ang punto diha nga na makaka sa ko, Dani. Na makaka. Pero kanang pasaylo ako. Pasaylo. Mag-cool off sa ta. Kadot lang, usa pa lang ta kasi mana nga nag-uyab. Punya ko sa kasimana. Unsay na adya. May ganini kay bago pa lang. Di pa kahit masakitan. Pero like Please, Danny. Please. Mag-cool off ta. Aron makarealize ka nga na magkakasakua. paita. Kini si Jirik mo kahit kailan pahamak yun ito, Hana. Kuya Helen, naguol ka ko kuya. Naguol ko to the max. Nga, una-una ako kuya. Unsa siya kabuutan kuya, si Laika. Dili siya nag-apas, wala siya nag-apas sa akong mga ari-arian. O kahit na anong pag-aari sa akin na mayroong ari. Ay, sana, kahit na yung pag-aari ko o yung ari ko na mayroon akong pag-aari, ay hindi niya hinahabol kuya. Wala siya nag-apas ako sa sakyanan o kwarta. Karon kuya, nasukoy siya kaya namaka ko sa iyaha. Para maununda to kuya. Nga, sugton ko niya. Kuya, nag-cool off ko numi. For the meantime, akong gibulagay. Karon kuya, dili kain ako siya makontak. Kuya, sultihin daw ko ninyo. Tama ba ni? O sakto ba ni nga gihimo ni Laika sa ko ako ya? Di may lahan ba ni sa usa ka buutan nga babayi ang iyang gipakita sa ako Kuya, tabagi ko na libog ko kuya ay. Ipadayon pa ba na ako akong pagpanguyab sa iyahan? O ang relasyon sa iyahan? Maluoy mo kuya. Huwag niyo magtatampo. Dani. Welcome back. Iala sa mga parinte niining ato ang
padayon sa tuang tulumanon sa suwat tampong gipadala di sa tua. Inyong nadunggan ang suwat ni Danny, ha? May mahitungod aning uyab niya nga buutan, no? Si Laika. Matud pa nga kinini ang dili mahilig si Laika ni anang mga kabtangan, no? Mga ari-arian o kahit anong mga pag-aari. Malaking ari man ito, o malaking pag-aari man ito, o maliit na pag-aari, mga assets ba? Akong pasabot? Dili siya mag-apas. Busa ato ning tambagan si karon sa man na sakto ba kuno ni ang ipakita ni Laika sa iya, ha? O kaha? Ha? Angay na lang niyang bulagan. Nahalatawag ka mo sa 226-2222 o tambag ka mo sa 0910-85215. Doon na tayo caller karon ato na siyang ipaslak sa hangin. Halo? Hello? Oh yes, kinsa man ni palihog? Ako si Janjan ni Kuya. Ay, ako Janjan, ikaw man di ay ni Janjan. Oo. Janjan, unsa man ang imong masulti? Di ba, kita itong babae, Kuya Helen, si Laika? Oo, si Laika, ha? Laika to, Laika, yes. Oo. Unsa man yung masulti? Pahinayin na imong radyo di abi, kaya feedback, Roy ka. Okay, labay, okay. Unsa pahinayin pa, palayo or pahinayin na kay feedback kayo? Naman na? Okay kayo. Sige. Unsa man ang imong masulti ani o imong matambag? Siguro si Laika, ang bulapod kaayo. Ha? Si Laika, dilirapod kay Tantong Hambugera. Nga naman. Ano kay man ka? Na may car, ano mo ta? Si Laika, pero bilib mo ko ni Danny. O nga na yung bilib man ka sa iya, ha? Okay, yeah, magitago ang iyang tinuod yun yung sitwasyon sa kinabuhi. bitaw, no? Pandamay po ni si Jeric po, gihatod mamuri ang traktarak dito. Oo, gano'n mo na yung galagot si Johnny kay Jerek. Kabalo ka? Parihagod may gibati ni Danny karon. Galagot. Galagot sa imuha lang ko galagot. Gipatambag lang takang ikaw po di mo pong gibalik-balik ang istorya. Unsa ka? Unsa da ka? So ano na lang, yan dawato na lang yung tinuod. Dawato na lang niya ang tinuod. Dawato na lang niya dunay car. Makana pa yung BF dunay car. Dili si Danny atong tabagan, unsay buhaton niya para maulian si Laika kay si Laika manggod, dili siya ganahan nga namakak si Danny sa iyaha nga doon na di ay car. Siguro magbuhat siya og effort nga landinganan sa Eflin. Bitaw, maningkamot siya maningkamot maning tiil dala dila. Manila, maningkamot, manitiil. Buhaton niya. Ipakita ko siya nga gugma kayo siya ni Laika. Perte mo kayo ni si Laika. Atik-atik naman doon. Dili kay Atik-atik naman. Dili kay na ko na yung kasing-kasing ng dughan ko. dili kay doon na trending manggod ning kuana, na trending manggod ning sa Facebook ning Practical naman ko dito, Kuya Helen. doon na manggod ang babae mong utana din doon na kay car. Wala pero dako kog kuan. Pero ito si Toyix ba ito? Masig din, ulay car. Gwapo mo lagi. Sakyan mo lagi hapon. Ay gabi. Si Tuyix no gabi. Kana na yun si Danny nga. Dako kay Ari. Ako nang maari ba? Pag-ari, dili ka ari. Di ba? Kababastos ra kay ka. Talaga may siya mga pag-aari. Dako po kay siya Ari po dito sa Manila. Di ba? Assets ba? Asset. Assets ba? Mura, may vice PS din. Ay? Nasala. Sige. Dito, Kuya Helen, be? Ay, ang atong sabot ha. Karoon si manahuna. Sige, Kuya Helen. Mag-expect ko, Kuya Helen, ha? Expect lagi mo dia. Ano na, kita ko si Kuya Helen, si Kuya. Kato nagkapaminaw si mo, taga Israel, si... Uy, layo agad si na. Ate Flora Patarata, nagkapaminaw siya kanina, nag-Ustream siya sa imunga. Sa Israel Ustream? Asa mga Ustream? Ayun lang nag-mention ng Ustream. Sige, so maura to. Bako na po ito, Kuya Helen. Grita po ito, Kuya Helen. Hindi paminaw daw. Gani. Ay, grita mo si Rosalie. Ay, nagkaunag pudding ka ron. Ay, palabi na. Uy, unsa ng pudding? Tanawan ng pudding. Galaway-laway ng pudding. Dapat si ako, Jojo, si Tatay Main, si Lowing, Gitaman gabi. Uy, Gitaman gabi. Gitaman sa COC. Ay, grabe. Dapat si Makmak, o si Anya, nga tumbagan dyan po nagbuang. Ako si Maricel, nga nagkaunag pudding. Si Aileen, nga sige katawan, sige tisgi. Ako si Dudong, si Michael,
puding kabaw ba ka? Oy, Maricel, habaw pa ka ng puding, Maricel, nga gikumot-kumot na nato, galaway-laway na ng puding. Diba, si Charlie Ocaya, si Malin Ocaya, si Francis Ocaya, nagpaminaw diyan sa Torres. Oh. Naglanog-lanog, ginaw. Grabe. Kung sa una, sa Pikas Bastion, karon diyan na nyo, kabaw ba ka? Oh, kansa may ang giukay. Ha? Ang sa giukay nila? Ay, yung tang matulog. Sige na, tama na, Bi, kay mura na kag DJ, Drida. Salamat! Tama to. Malupigan man ta to ni, kung singa na to? Primitibo? Ay, naku. Oh. Ay, malupigan tang primitibo. Bueno, anina ta karon din sa ato ang uban pang mga tambag, mga parintebe. Napadre tayo mga text messages din, no? Ato ning Tagalog pagtagad, no? Morning, naong rato siya og car. Di naman mauoy, sa mani, oy. Og ako pa nimo, pasagdan lang nimo niya daghan bitaw bae, pwede ako na lang mupuli si daming baslan di ay ni. Oy, ambot, oy. O, naapagod din here. Good morning, kuya. Masultira na ako kay Laika na good kaayo siya kay dili siya mukhang pera ug wala gipamukha nga wala siya'y apas sa salapi o bitaw. Tama gid ang gihimo. Good gyud na si Laika, no? Maayong buntag bro Dani, wag kang susuko. Hanapin mo si Laika, Dani, kasi yan ang tunay na babae. Wow, ha? Napagdini ipadayon na yung relasyon kay Laika, pasabto niya ang sitwasyon nga nagpakaroon ingnon lang siya nga way car para mahalon siya kung kinsa siya. Wow, very good, no? Hello, good morning. Maayong buntag, umakilin. Oo, may buntag kay di man rong gabi, no? Kinsa man ni? Si Julius Barong. Julius Barong, unsa may imuhang matambag ni Dani? Si ako unahon ako si Liza kay Laika kay hilason kayo. Ano man, yan naman. Hashtag hilason. Ano man, yan naman. Kuya Tutoy. Dapat sa niya kung unsa si Juan Dani. Oo, niya. Kay kung naadaw kay car, ayaw si pangitag lalaki na ay car kay iyo turn ra ka ana. Siyempre, i-turn lang ka sa unahan. Labi nagalisod ang pagbaking, di ba? Unya kay Dani, parang Kuya Hilen. Kung nahigugma jud siya ni Laika, anak man to si Laika na kisingan ako, lakaw-lakaw ko kay Juan man ni kining pa-atik-atik ko. Tapos? Ano ni Juan Dani na kung natinuod siya na higugma sa ako, pasakyo niya siyang car. Naman dito sila mag-storya man. Magkikinahinay sila gabas-gabas. Ay. Dautan naman tinambagan, no? Ikaw po, utropog ka, no? Utropog kay ka. Kuya Hilen, great. Ay, unsay pwede. Perting pwede, ha? Sige. August Luminaw, ang pamilya Suico sa London o Soriano, dari sa barangay 19B, from Julius and Cindy. Ay, Julius and Cindy, no? Ano, saan man mo magbulag? Sige, salamat tayo. Mga to si Julius Barong ko no? Ay, tambag. Bueno, ako na po yung tambag, be. Ang ako matambag nito, Dani, sabi mo, Dan, talagsaw ragyo ka makakita og babae nga pareha kang Laika. Kato tinuuray to kang Laika. Ang gusto ni Laika siguro nga naggalikay siya kay tama tong gingon ni Julius nga kasagaran sa mga lalaki nga dunay mga sakyanan pag abot sa nahan i-turn lang ka dito, di ba? Paano siya dito lang taka i-turn sa unahan. Diri man akong balay. Ay i-turn lang taka dito kay kanang kuan man. Di man pwede diri mo muliko. No left turn man. So i-turn lang taka dito. Ana bitaw. So sila ikapod ang iya po niya kita nga unsay maayo alang sa ila, ha. So mauna diha mga parinte, mauna diha Dani. So pangita si Laika, sultihi si Laika nga mauna ang imong mga reason aron makasabot siya. Inig kasabotan niya pag malipayo na ang inyuhang relasyon. O ana ra gud na uy. Ana ra gud na